So klaro man na. O dunay mo ka na basta nga ko specific na ko nga ang bautismo sa tubig nga nagpadayon nga katong immerse gyud. Okay. Ilubong gyud sa tubig. Muna akong gi-specific. Dili ang pagwisik. Dili wala man tay mabasa diri nga wisik-wisik. Okay. Arita sa naamagay na bautismo na in according na nila wala ko ilabot. Okay, daghang kayong salamat sa nindot kayo nga gipresentar nga putahe, espirituhanong putahe sa ato ang igsoon Edgar Rosiana sa Seventh Adventist may tungod aning bautismo sa tubig. Unya ato usab mag-welcome pasalamatan ang pag-abot sa atong halandong igsoon Brother Silbert Dondoyano Adriatico sa Catholic Church. Unya kani kay sa lalangan rin kay murag sila ra man ning duha. Pwede galing ni ron sila sinangkaay ni katarungan ron. Brother, lingkuri na lang ari kayo kung sa manggaling. Hatagan sa nato nga 15 minutos bro. Atong welcome ug atong hatagan higayon 15 minutos. Brother Silbert Adriatico Dondoyano. Daghang salamat Brother Douglas ang atong host, moderator karon. Og sa tanan nga naminaw karon sa RMN Dipolog akong pagyukbo pagtahod ninyo. Maayo sa kong pasaylo nga dili ko kanunay makatungha diri no. Mura sila pa murag once in a blue moon manis berita sa sangka. Okay, pasaylo lang gyud kay naapoy ubang priority pero karon na timing man kay murag wa man kaayo ni anhipod kay may ra gyud pod nga nakaari gyud ko. Diretso ko, Ezekiel 36:25. Giingon diri sa gipamulong ni Ezekiel. Then will I sprinkle clean water upon you, and ye shall be clean from all your filthiness, and from all your idols will I cleanse you. So, naghisgot diri og pang-cleanse, panghugas, nga ang buti pasabot mga kasalanan kay pras anang pagsimba og Diyos. O mamananggingon diri your idols. O your filthiness sa inyong pagkahugaw tungod sa paglunang ninyo sa kasalanan. Limpyuhan mo kamo. Kung ato ning tanawon kanus man ni siya mahitabo no kung tanaw nato sa Bagong Testamento wa may laeng gahisgot og kana bang pag-cleanse paglimpyo og mga kasalanan gawas atong pag-ingon nga katong kamatayon ni Kristo sa krus pagluwas man to niya pero na ay gitawag ni Katoliko og sakramento nga mao kanang bautismo paghugas og mga kasalanan ang gigamit nga termino diri sprinkle. So kung dili usana sa himuong paagi sa pagbunyag nganong sprinkle ang gibutang diri. Now sa atong pag-analyze sa history adunay tulo ka matang sa pagbunyag no. Immersion tinuod na kay naana sa history gyud ug mao nay kanabang complete jud kayo nga paghulagway sa paghugas kanang ituslob jud ka. Mao na nga ang Katoliko bisan dili kayo na mo'y atong makita karon sa atong panahon kay pwede raman ang buog sprinkling dili gyud mosupak anang immersion. Kay sa history ang Katoliko gabunyag pug immersion. Pero dili kay immersion lang, no? Dili kay immersion lang tumala sa history. O sprinkle manggali din hino litra por litra sa gihulagway sa tagna. O gani kini natuman kay tagna man nga naagi pagbunyag pinagi og sprinkle. So mao na ang amo pong stance Katoliko nga dili taon violation o dili taon supak sa Biblia kanang pagbunyag pinagi og sprinkle. Labi na kung nalimot lang ko atong mga bersikulo sa New Testament nga ana ay pagbunyag og daghan kayo ba? Daghan kayo nya murag imong kwintahon imposible po to gituslob sila ato tagsa-tagsa niya itong higayon na. So musantop sa itong unahon na either siguro buo or sprinkle lang kay na limot na kus bersikulo ato nga kung atong i-analyze murag imposible kayo tuslob to kay dugay kay mahuman. Di sa ko kayo mo site ana labi na kay wapo ko kaandam ana sa pagkakaroon o labi na kung atong tanawon to o analyzeon tong bunyag ni Saul nga
nahimong San Pablo, si Apostol Pablo, gibunyagan siya nga naa sulod sa balay. Gatindog pagyod. Gibunyagan siyang gatindog sulod sa balay. Bisan pag unsaon na ito naghunahuna, dili gyud na mahitabong tuslob siya. Kinagod sulod sa balay, gatindog pagyod. Unya, kung tuslob, kasagaran gyud sa senaryo kung tuslob, adi, munaog yun as balay. No? Kaya mangita magsuba or swimming pool, sama sa ibuhat sa mga dili katoliko, nga kung magbunyag, dumadto, suba. Ako kasagaran makita ani mga 70 Adventist, kay daghan mag tubig, no? Pero sa Katoliko, mahimong sakto na. Pero dili po nato ingnon nga sayop ng pagtuslob o sprinkle. Kay gani ang bautismo ni San Pablo, di makakaingon nga gituslob. Kay gibunyagan siya na sulod sa balay, gatindog pagyod. So mao na nga ang labing makatuhan nga pagtulunan sumala nako, no, sa akong pag-share diri mao ang sa Roman Catholic side. Dahil nakadung ko ganina pagpaingon ako diri sa kyanan na monitor nako, nakahisgot ang atong amigo nga correct me if I'm wrong kung nasayop ba ko pagpaminaw nga murag gipasabot nga ang bata walay original sin. Walay original sin. Now, kung sakto to akong nadungog o sakto ko sa akong pagsabot, ang una na akong dali-dali nga response ana, wala po'y mabasa sa Biblia nga ang bata walay original sin. So, kung atong gamito ng atong logic sa pangatarungan, pangunahuna, kung tanan, kinahanglan, basahon sa Biblia nga pagtulunan, kung sakto na, although sa Katoliko, dili may mutuo anang tanan yun, basahon litra por litra sa Biblia, kay mutuo man may ka ng mga implication, mutuo man may apostolic tradition, gawa na masulat, yun na. Pero kung atong sundan ba ng kinahanglan, basahon yun tanan sa Biblia ang gituhuan, kanang pagtuo nga walay original sin ng bata, na may daghang gatuhuan na. Diba? Pero sa ato kaganina, atong higala, mangutana ta, kung tinuod ng pagtulunan nga kinahanglan basahon tanan ng pagtuo kanang imong gituhuan, mangutana may asa man ang mabasa sa Biblia kanang pagtuo kanang inyong gituhuan nga walay original sin ng bata. Di ka kakitaan na og bersikulo sulod sa Biblia. Gani na mga implication, Salmo 51:5, Isaias 48:8, si David gahisgot nga bata pa gani gipasabot ng malapason. O napa sa taguangkan 51:5, if I'm not wrong, Salmo. Kana direktamente nga nagpasabot nag original sin. Kung atong i-define ang original sin kay basig mahuna-huna ba sa uban ba nga bata makahimo ni sala. Anong ingnon man nga nanay sala ang bata nga di pa man kahimo og sala. Duha ka matang ang sala. Sala nga buhat nun nga ang tagtungod gyud mo'y naghimo kanang gibuhat gyud sa tagtungod, ug naay sala nga dili na siya gibuhat sa tagtungod kundi sangputanan na ana bang sangputanan sa kanang gitawag og sagputanan sa gihimo sa unang ginikanan ako lang idiretso adan og iba nga katong pagkasala nila naluwatan nila, nabuhian nila ang sanctifying grace nga naa sa tao, naa sa binuhat sa Dios. Kay ilamang naluwatan ang sanctifying grace ug maunay na panunod sa mga bata, sa mga henerasyon. Nasa gipasabot magina sa Roma ba nato 5 atong kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Gumikan sa unang ginikanan. Mut pasabot ana absence of grace kay naluwatan man, suwa nay sanctifying grace ang tanang ipakatao. Sumunay gitawag original sin, sangputanan sa gihimo sa unang ginikanan. Mapanag-ing po na nato og kanabang sala sa ginikanan nga ibutang ta sa istorya ang ginikanan ray naghimog sala, wala ang bata. Ang pagkasad-on ang naghimo sa sala ang ginikanan. Pero naay mapanunod sa mga bata kanang kawadon.
daghang kong madunggan ana nga ay may man ka veritas kay mayo man imong mga ginikanan unang mayo ra inyong pamuyo o inana. Pero kami lahi kay nagantos mi karon sa kawadon tungod sa dili mayong example sa among ginikanan. So naay mapanunod kanang kawadon. Ug mao na ang gitawag og original sin, ang napanunod sa mga henerasyon apil mga bata ang pagkahuwala na grasya. Kay nabuhian man ang sanctifying grace sa unang ginikanan nato. Ang mausiran og iba mo na gitawag original sin. Dili na aktual nga gibuhat sa bata kundi sang putanan sa gibuhat sa ginikanan. So unsaon man pag-uli anang sanctifying grace? Bautismo. Kaya ang bautismo paglinis sa tanang matang sa kasalanan. Maaktual man og original. Og dagko na kinahanglan sang yawan jud muuyon ko ni Brad Rosiana sa iyang giingon kaganina nga walihan jud. Nganong walihan jud kung dagko na ang bunyagan kay naa may actual sin ang dako na nga tao. Kung naa kay actual sin manubag na kana kay imo man ang sala. So kinahanglan pahibaw-on jud nga kuhaon na imong sala kay ikaw may nagbuhat. Pero ang sakay sa bata matud pa ni Saint Augustine, ang bata wa pa siya actual sin. Labi na kanang bago pa kanang infant, wa pa siya nabuhat nga kaugalingong sala. So wala siya liability nga iyang kaugalingon kaya pa siya nahimong sala. Ang naa lang niya original sin, ang pagkawala na grasya ug nitapot na nga sala kay original man na dili man siya agi ana, dili man siya gabuhat ana, nitapot ng sala nga wa siya pahibaw may katarungan nga dili po siya pahibawon. Di ba? Logic? Dili man siya moy agi atong original sin. Kinsa man tong kanang kinsa may pasangilan nato anang original sin unang ginikahanan adan og iba. Kay sila may niluwat, nakabuhi. Ilang naluwatan tong sanctifying grace nga napanunod sa mga henerasyon, apilang bata. So iuli na nya kay ang batang masusuwa man si actual sin nga tulubago niya. So may katarungan nga kuhaon na nga di po siya pahibawon. Di ba? So nang ang bata di na kinahanglan kanang pahibawon kay di man siya mo'y liable atong original sin. Napanunod raman to niya. So, mao na, dayon daghan pang mga argumento ana nga ang uban na limtan ako. Panin sa sunod, wa po ko kakuan og mao ba nay topic karon. Pero kung dunay mga ngutana po na ko ana, unsa pa diha, now ato po na siyang kanabang tagaanog kuan. Then lastly, ako moingon no nga ang matuod nga simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo, dili gina siya mahitabo nga masayop og pagpanudlo about faith and morals. Sa rason tungod kay napadala ang Holy Spirit niya atong Pentecostes. But pasabot, ang nag-guide sa matuod nga iglesia, Holy Spirit. So kung Holy Spirit ang nag-guide sa matuod nga iglesia, unsaon pagkasayop diha? Munang mo supak mi anang mga pundok nga ilang akusahan ang matuod nga iglesia nga na total apostasy kuno. Pres anang mga Mormons, Iglesia ni Kristo, nga ang iglesia kuno nga gisugda ni Kristo na apostate, kumplito. Kay nagtudlo na kuno di mao. Pero sa amo sa Katoliko di mi mutuo ana kay murag gi-undermine nato ang buhat sa Espiritu Santo. Ang buhat sa Espiritu Santo mugiya sa matuod nga simbahan parang di masayop. Now dili na sabton nga ang mga pare diha, ang mga ministro di kasala o dili masayo personal. Pwede na sila masayo personal, pwede makasala. Pero when it comes to faith and morals, tungod kay maunay ilang lesson plan sa simbahan, pagpanudlo og faith and morals, di sila masayo. For example, gudana nga, ang gitudlo sa mga apostoles sa Biblia, free from error, infallible. Pero pwede sila makasala. Pwede sila masayo personal. Di ba? Pero ang ilang gitudlo diri sa Biblia, sa doktrina, di silang masayop. Nga naman, kaya na yung Holy Spirit nga guide sa iglesia. Yun na po, nga, ang mga pare na mo, posibleng makasala, personal, posibleng masayop personal, labi nagmanudlo og personal ra po niya, dili official teaching, resulta sa giya sa Espiritu Santo, pero kay Holy Spirit na amang yun, presente sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo mo nang dili masayop kinis pagpanudlo about faith and morals. So katong mahitungod sa bautismo,
sigurado ko nga dili gyud masayo pang simbahan sa pagpanudloan na o guban pang mga teaching. Murag dito lang ko taman. Daghang salamat. Pwede po. Ang atong affirmatibo karon mo yung na Brad Silbert, okay ra nimo? Okay. Okay, ka mo na man tigo kuha na lang mo. Paminaway lang ug katarungan. Para para nindot po ang atong flow sa kuan. Hindi ang pakigasangka. Okay. Nagisgot man kag about atong sprinkling. Di ba gibasa to nimo kung ako masayop na sa Ezekiel ba? 36:25. So ang akong pangutana, naa ba ka pug kay mabasa diri pag-abot sa bagong tugon? Kay basig wala ta maapil atong sugua. Panahon pa to nilang didto sa panahon sa Israel sa unang mga tao. Basig wala ta maapil anang sugua. Ang akong pangutana, do na ba tay mabasa diri pag-abot sa bagong tugon? Nga kanang naa tay mabasa word for word nga gibunyagan ang bata pinaagi sa sprinkling. Muna na ang putana permero na po. Sprinkling or sprinkle. Okay. Nalimot ko sa mga bersikulo nga nag-implied, pero ang subject diri sa Ezekiel 36:25 gisabot na to ni tagna. I will sprinkle clean water for you. So meaning future. So kung tanaw na to sa New Testament ni wa may laing gihulagway ani kanamang bautismo kay paghugas guna sa tumang kasalanan. So, bisan pa siguro wa tay makita litra por litra, pero natuman di lang masuwat litra por litra sa Biblia. Kaya nahitabo magyud na kay ang Katoliko ron nagbunyag magyud og sprinkling or puring bubo. Sumaw na akong tubagan na igsoon. Okay, kaduang pangutana. Kaduaran ni kay Migor. Wa po kay tinaybawan. Akong kaduang pangutana nag-istorya man ka nga ang bata ang bata na siya sala nga panulundon. Yes. Gitawag siya original sin. Karon asa may tinuod ani? Kay na man ko'y nabasa gyud sa Biblia nga diya kung masayop na sa Lucas Brad, wala nalimot lang gyud ko sa mong bersikulo nga niingon diha moy ngunani ang statement sa ako ang nabasa sa maong context. Ingon siya diha. Ang Ginoo na dili ni mga apostoles ingon siya, ang tanang gagmay mga bata paduula kanako. Kay ang gingharian sa mga Mateo 18:4. Kay ang gingharian sa langit iya sasama sa gagmay mga bata. Sa to pa kung mingong kag iya sasama sa mga gagmay bata, dili lang kay mga bata diya. Bisan pa katong mga dagko nga parihag kasing-kasing sa bata, didto makapanunod siya sa gingharian sa Dios. Munay ang akong pangutana nga tinuod ba ni nga ang mga bata dunay original sin then asa po'y mabasa sa Biblia nga naa po'y original sin ang mga bata. Ganina gipasabot na to ang if I'm not wrong Salmo 51:5 nga naghulagway nga nagpasabot nga ang bata doon na sala pero dili aktual. Akong ipasabot nimo kaganina original na siya. Ang katong pagkawala na grasya kay naluwatan man niya Adan ug Eva. Unang iuli na des bautismo pinagig bunyag kay kana laging bunyag o bautismo pag linis mo na sa tanang klaseng kasalanan original man o actual sin man. Ingon na mo na akong tubag. Okay, wala. Okay. Wala na. Okay, daghang kayong salamat sa nindot kayo nga kapahayag sa tuang igsoon Silbert Adriatico Dondoyano sa Catholic Church, Catholic Faith Defender. Nya usab sa mga pangutana ang affirmatibo mo inang utana si Brada Edgar Rosiana mahitungod atong si Ezekiel 36 sa 25 og sa kining diang salang panulundon sa mga bata nga gisgutan na ni Igsoong Silbert Adriatico Dondoyano. Unya, ang musunod karon sa mga mangutana kang Brad Silbert or mo okay. Napoy portion sa pagpangutana, napoy portion sa kinindi ang pagpahayag. Kay taas-taas man ang oras kung mangutana ka ni Brad Silbert meto siyang pahayag. Sige, go ahead.
Pila ka pangutana? Paminaway lang katarungan, paminaway lang. Mayo ko. Ganahan Maayo ko aning nga pangutan-on ko. Pudto ug gamay hapon pud, no? Sir Silbert Nundoyano. Salamat, brad. And I really appreciate nga kanang yung pag broadcast the taon nimo na out of the abundance of the heart, no, the mouth Salamat, speaks, igsoon. no. And it's a really touching, no, na there are a lot of people questions about the doctrine and the faith of the Roman Catholic nga wala gyud nila gitagaan usahay og natudluan, pero how is it na parang ragdaghan man pug kaigong nangambak kalit. Yes, Kumbaga, no? true. Dagan kay nangambak ba? Basta isgutan na naton niya. Isgutan na naton ning bautismo o kaya kining pagdedicate sa bata. So, it's sad to say na ang mga tao once nga na ablihan nila ang Biblia and giing naman nato nga ang Holy Spirit mo oy mag-abli sa ilang hunahuna sa labutan, nga it's sad to say na pagka nakabasa sila sa mga context ug mga passage sa Biblia, ang nahitabo murag ni diretso na bitaw dayon sila di conclude for themselves, no, without asking the priest, asking their leaders, without doing the nature, no, na kung nata impormasyon nga nakuha, we have to ask the leaders, no, as pay respect. Ang amua is nag-inquire lang man, no, so wala mi mag-condemn sa ilahang tenant of faith, but we only ask, no, so we ask questions pertaining to ngano nga daghan man ta kay mga kaigsuonan nga inana na sila, no, nga parang di decide for themselves. Yes. Dili na gud sila naghatag og pagtagad, dili na sila naghatag og pagtahod sa nga nagugmad niadto nga mga doktrina o pagtulunan nga naa sa sulod sa simbahan o sa iglesia. So mao na siya na as part siguro nato nga itan-awon karon kining if we will just pag-ubri tag Biblia, daghan-daghang kayo og version ang Bible, no, na to this English version na ay Excuse me, Brad Kabigon, ipalihog lang og direct sa pangutana para unya mahumanog pangutana tagaan lang ka diretso og kuan pahayag. Mo na siya ang ako sa may direct nga pangutana para ang direct nga pangutana diha kanang nganong nangambak bagkalit. Okay, Brad Silbert. Yes, kung tanaw na to ang Roman Catholic Church sa iyabang eksistensya, no, dako kayo siya nga simbahan, then dugay na kayo, then sama sa akong ipanag-ing sa usa ka pamilya, ang pamilya mahimong sa pagsugod maayo pa, for example ang nabang relasyon sa magtiayon gani labi nagbag-o pa, wa pay away ana kay napay I love you upang ikasal. Pag nagkadugay na nanay mga trials, nanay unsa pa na diha, nanay mga temptation, dabi nagnay kalisod, diha na din magsugod ang problema. O na maagian jud nga mga dili maayo nga sa pamilya, no. So mapanag-in ako ang simbahan pod nga gitukod ni Kristo, which is sa akong pagtuo mao ning Roman Catholic Church ron. Nga sa history dili ni hapsay gyud tanaw nimo sa tanan, no. Mahimong sa pagsugod maayo, then bisan panahon gay ni Kristo na namang ito'y gahudas, di ba? Oh, then pag-abot sa hinana, pag-abot sa panahon kay kinigong na remote ko sa parable ana nga ang mensahe dili man nagsama og outcome sa makadawat, di ba, na ay mabunga gyud sa na binhi. po'y may inana ra po Sowing the seed. then usap po sa mga reason nga nung dili ka ay na mga apan gyud sama anang ingon mo mga lukso kay nahitabo man gyud na nga naaman gyud mga sakop nga nahimong by traditional lang nga dili gyud by heart or by knowledge, intellect, labi na kung wala gyud nagpahimog at pod ang ginikanan sa pagtudlo. O so tungod na lang Katoliko na lang tungod kay nagibautismohan nga Katoliko ana maoy relihiyon din mo inasunod, pero wala gyud matagag importansya ang pagpalambo sa pagtuo. So mao na nga kung pangutan-on, sad to say nga di katubag ako nakaagi mong galing kuana. So mao na nga mo dili pud mayong sangputan nga og
dili ka ready, murara po bag ka na bang intra kag martial arts din, kulang kag practice. Dili maayong sangputan ni mo na pildihonon ka nag kompetisyon. Ina na rapod kung ang Katoliko, pamilyang Katoliko nga dili moingon ang simbahan nga, oy ipa flourish di mahayo na parang manudluan ang mga katikisem, inana. Gani sa katikisem na mo, mga basic ra na, lahi po ng among apologetics nga pagtuon. Kulang po na kay mga katikista gani, mangutana galit na among mga apologists. Kay kung pangutanon sila po ato mga questions sa ubang religion, di po sila katubag. So one reason po na nga mo nang mubalhin. Ako gani hapit mo kung mubalhin ng Iglesia ni Cristo sa una. Kaya ako kibalon sa pagtubag ng mga atake nila. Then wa po ko madayon kay nakita po na kung apan, hapit po ko masabadista pero katong kang Herbert Armstrong version. Dili tong kang Ellen White. Di lang ako naisgutan. So mga inana ba na mga apan. Pero naagi mga Katoliko nga maantigo nga dili mo na madala po, dili mo lukso. So sa laktod na lang, inani na lang bro, no? Ang simbahan dili gyud siya sa history, dili gyud siya hapsay tanan ng iyang makita. So walay exclusivity, no? What you mean exclusivity? Usa imong gimina. Kana bang og member ka dire na jud ka? Depende lagi sa sitwasyon o panalit og naamo po'y pamilya nga strong kayo ang ilang Catholic Foundation. Pero kasagaran sa akong nakita ron ang strong kaayog faith sa Catholic, dili man gani Catholic gikan. Muhatag ko ninyong example ha sa Amerika. Na yung mga Protestant nga na-convert sa Katoliko, aktibo kayo. Tagaan mo na akong example ha kanang pamilya ni Professor o Dr. Scott Hahn nga former Presbyterian minister. Para nako kanang ilang pamilya exemplary gyud kay mantigos Biblia. Then daghan gani silang na nahimong instrumento sila nga ang ubang protestante po nadala nila nga Katoliko na karon through their ministry. Gani ang usa ka bata ni Scott Hahn na pari na pod. So maayo kay tungod kay nakasabot sila. Then ila pong ang ilang nahibaw-an ilang nahimong na natabang po nila simbahang Katoliko. Makaingon pa magaling ko, mas mahi pa maning converts kay sa mga cradle Catholic nga nagbata kay dili man noon mayo ang foundation basta naman lang simba din wala gyud magtuon ba. Kinabuhi. Yun ko wala. So dili na mo na itago kay that is truth. Gani sa ako lang ilang ko mag-isgot og mga ngalan na yung mga parinti nako kauban nga maglibog ko, unsa man ako ni sila pag-influence. Na yung mga, kuhan yun ba? Mga Katoliko na. Pero mao lagi, wala mi mawadig hope nga, true kung magdaghan lang yun mga Katoliko nga magtinuod, mausab na hinay-hinay. Okay. Kana mo na akong tubag. Okay, next question, Brady. Ikaduha, about ka ng, so gisgutan man itong, yung, unsa man yun ng gitawag nga, binyal o ka ng, mga kasala god no? Binyal sin o katong mortal. O wa ko masayop sa teksto on Juan 5, 16-17 ba nang gisgot si John, kung si John ba itong istorya nga dunay sala nga ikamatay, doon na po isala nga dili ikamatay. So idiretso lang nato ikamatay sa impierno na isala mo na gitawag mortal sin. Then kanang dili ikamatay sa impierno mo na gitawag na mag-venial sin. Kanang venial sin pwede pa nang ikaampo nato maginampo ay pwede mo yun na. Then kung dili na matiwas diri yan ang mga apila ng mga tulubagon ba nga nahanglan malimpyo magyud ta kay sa langit may makasulod dito bisan dunay gamayng mansa. Mao nang nami doktrina sa purgatorio nga dito na final cleansing. Di man na topic na to karon. So mao na ang akong partial tubag ana igsoon. Okay. Murag kuan siya no, ang imong gihatag example is kanabang gitawag kamo na murag sa judiciary ba nato na naatay sala nga pwedeng piyansahan og naapoy dili piyansahan no. Murag inana ba? Murag inana sala nga pwede tagaag pardon. Pwede ipardon, pwede dili ipardon. Dili payansa ang term. Piyansa, di ba? Walang cleansing. Yan yung term na, yan yung theological term, no? Pero sa judiciary, kuan man gud, piyansa man gud ang gamit, no? Pwede nga piyansahan kini nga sa laod o dili pwedeng piyansahan. So muna siya ang imuhang kuan dito sa venial o mortal sin.
Pero ni gamit ka og term ngayon ana, pero dami siya basis kung anong gatudlo mi ginana, no? 1 Juan 5:16, 17 nga gipasabot jud sa Biblia nga dili managsama ang gibugaton sa sala. Una ay ikamatay sa impierno, napoy dili. So kung imo nang sabton, so gaan ra nang dili ikamatay sa impierno. Di ba? Dili ika-impierno. Pero naagi sala nga ika-impierno. So, di automatic di mortal mo na gitawag na mong dako nga sala kay impierno man gyud. So una among tubag. Okay, napay pangutana. So muna sa mga igsoon. So atong i-clarify kung asa ta nga side, tagasunod sa Biblia o tagahimo sa Biblia. Kasi sila tagahimo man sila. Okay, salamat kayo sa atong landong igsoon sa Assembly of Brother Emmanuel Cabigon. Unya, sa dili pa ta mo padayon ni Brad Edgar Rosiana, pabalikom sa nato sa mga diod 5 minutes si kuan Brad Silbert. Sige. 2:15 man ta mo kuan god. Alas 2:15 humanta. Taas sa mga 5 minutes, okay? Kana bang moingon galita nga wala magsunod sa unsay gisulti sa Biblia? Kung ato ba nang analyson, matag pundok mo sulti ana. No naman gutay kaugalingong pagsabot nga mo ni atong gibasihan nga kinsa tong wa magsunod, kinsa putong wala. Kung mato po ka sa Iglesia ni Cristo, musulti po sila na. Pero ang ilang pagbase sa kinsa tong gasunod o wala, base po silang kaugalingong interpretasyon. Kaming Katoliko musulti po miya na. Kay naman po may set up giunsa na mo pagsabot. So ang pangutan na ron, kinsa mang pagsabot mo ay silbing definite. Kana man. Diba? Naamang yun ay definite. Sorry. Para na mo ang definite nga interpretation, katong tinuod yun nga authorized nga mga preachers. Amo na ang gibase sa Roma 15:16. Akong premise ni, katong nag-ingon si San Pablo nga, unsa man nimo pagtudlo kung wa ka gipadala, wa ka gisent. Di ba? Unsa may pasabot ana arong gisent sa among pagsabot ana sa Katoliko, paghatag ng katungod o authority. Ato nang i-connect dito sa Juan 21, 15-17. Juan 20, tudling 19 hangtod 23. Katong nag-ingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So, wa pa siguro musupak nga authorize si Kristo sa God the Father. Pero sa iyang pagka-authorize, napoy iyang gipang-authorize mga apostol. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Dili bisan kinsa. Kay mga apostoles man to. Karon ang pangutana sa atong panahon ron, kinsa man ang gi-authorize. Now, tanaw na to sa Biblia kung giun sa paghatag og authority ang ilang mga successor. Sa Supreme Court, naapod sila pamaagi unsaon paghatag og authority sa musunod. Mga pulis, naapod sila sa DepEd, naapod sila kaugalingong pamaagi, paghatag og authority. Now, kung tanaw na to ang Biblia, maghatag og authority ang mga apostoles through laying of hands. We call ordination. Na apostolic succession tawag na mo ana. Now, wa may lain gong grupo nga historically masumpay gyud gikan sa mga apostoles hangtod karon. For me, as a Catholic, mabitaw nagpabilin ko, sa Catholic lang nato makita. Na, ang Orthodox unta, medyo makunik, pero na siak magul sila niya itong 1054. Kaya medyo may pagka-political reason to, na apoy doktrina nga na lahi po ang ilang pagsabot. Then, wa na po sila mo pailawom sa Roma. So, medyo na lahi. Pero, na sila'y connection. Now, ang ubang mga pundok sama sa Iglesia ni Cristo ni Manalo o uban pa, there is no historical evidence nga makonect ang ilang history back to the apostles. So, dili mi mo acknowledge nga authorize ang ilang mga ministers, sad to say. Pasaylo ako sa pag-ingon. Kay wa may historical evidence nga makonect. So, dili sila ang gitagag authority. So, for me, the bishops, mga tulo ka bishops gani nga ordained og apostle, or may connection, si Bishop Ignatius Bandiok, disciple of John, si Polycarp, o si Irenaeus, disciple siya ni Polycarp. May connection kay si Polycarp, iyang teacher si John. So tanaw na to history, pulos man mga Katoliko. So kana lang dili gali ko ka tagsa-tagsa gyud kay kulang butag historyana o imo jong i-trace. Pero at least na may ikapakita, makapasabot mi nga connected yun mi.
kana lang list of the Pope from Peter to Linus, Clitus, Clemente, di kayo ka-memorize hangtod ni Pope Francis na ana say sumpay-sumpay gyud. Kay ang katungdanan kung mabakante do na maging mapuli na buhat 1:20. Kanagaling katungdanan sa executive minister o presidente puli-pulihan kay na biblical man na buhat 1:20. So man goy malaing makita nato sa history nga kanang makunik gyud historically Roman Catholic Church. So ang authority na sa mga bishops mo na ang ilang hiniusang interpretation sa Biblia mo na para namo definitive. Mura bag desisyon sa Supreme Court. Definite nga dili ka pwede mo supak basta Supreme Court na tingog. So mao na ang among ikasultiana. Okay, daghang kayong salamat sa lain na usab nga nindot nga pahayag sa atong igsoon na Silbert Adriatico Dones Catholic Church. Unya ni ang akong gipa kaning atong nahimong tema karong hapuna, klaro gyud og tin-aw nga ang bautismo sa tubig immersion gyud nga si Kristo may atong sumbanan mutuo man ka ni Kristo gamit anang gamit nga limita ng ngalan ni Kristo nya di pud ta mosunod sa pulong ni Kristo. So kuyaw kay na dili ta niya katawan sa Dios niya unsa may yun sa Lucas 6:46 kining matawhana or siningon sa dia nagtawag kamo kanako Ginoo apan dili man kamo mutuman sa akong gisugo ninyo. Kinahanglan mutuman kita unsay sugo og unsay naa sa Biblia that's enough. Wala na labis, walay kulang, no? Pero kinahanglan gyud nga ato gyud ta ma-aware gyud ta ni mga kaigsunan labi na sa naminaw karon, no? Kay libo bi ang naminaw nagsunod ni atong programa. Ya naa pa gawas pa gyud. Naa pa gyud sa gawas kay naka-live streaming gud ta diri. I'm sure nga tibo kalibutan gyud na naka-monitor gyud nato og naka-view sa ato ang programa. So aron dili malibog ato lang gyud silang giyahan. Kay si Kristo ingon siya diya sa Juan 14:6, ako ang dalan ang kamaturan. Walay makaadto sa akong aman kundi maagi kanako. So ako na ibalik sa ato ang Angkor Host aron sa pagbadayon sa nan maayong hapon kaninyong tanan. Daghan kayong salamat sa ato ang igsoon Edgar Rosiana Seventh Adventist sa iyang pinaling pahayag may tungod na sa bautismo sa tubig nga immersion lagi gyud para sa ila ang gikot nila ang mga pahayag sa Biblia nga ang sprinkling og puring wala gyud labot o dili gyud mao. Nya na pa matiigong panahon ibalik sa nato ni sa atong igsoon Silbert Adriatico Dondoyano sa 2 minutos. Salamat no. Wala ko'y nabasa sa bagong kasabutan nga gibawal ng sprinkling og puring. Kani na mga case nga kung atong sabton mahimong puring or sprinkling yun. Sama ato lagi gatindog si Pablo gibautismohan. Langalang mayong kagitusmaw to gatindog pag yun. No? Na medyo nahimot lang ko ganina katong isgutog bata ba to? Bata budram. Hinoon sa inabugado pa. How do we know? Base na walang gasulat, no? Di ba? Pero both speculation, no? Kung may wala or naabot speculation kaya may video ang Biblia, no? Di ba? Pero for us mahibaw-an naman na to nga kinahanglan yung daghang tubig kasi mo naog yun na kay maadto suba para sa gibuhat sa mga Adventist, di ba? Maadto gisuba or og naay swimming pool sa Iglesia ni Cristo kita ko swimming pool ga bautismo. Pero for me kana lang katong kang Pablo nga gibunyagan sulod sa balay enough na sa amo nga mo interpret me nga probably pouring or sprinkling. Okay. No,